Alami asa ko ang ice cream oy. Paano po kong cake? Happy birthday to me. Happy birthday to me. Alami ang pagkabuhat oy. Pabisan din ako og ban. Busog. Siyempre, mukhaon po ko og gulay. Kalami. Daghan na kay sustansya ang akong tiyan. Kondisyon kay karon ba? Kay ngano? Kay gitugtan man ko ni kuya na moadto kog palengke. Karon, diri ko moagi sa mansyon. Magdali ko bi. Pag ice cream? Sure? Sige. Naana po ni si Tisoy Teddy oh. Kumusta ka, senyorita? Hi! Hi sa imong mata. Naglagot pa ako sa imong ati soya. Kay katon ni Age, nabitin ko sa akong gitanaw nga salida. Kay imo ring gibot among kurintino. Gibot gyapon, wala ing tawo. Nyadto pa manggi mo sa balay, pataka ra jud kag pasangil senyorita ba? Wala gihapon, kay gibalik naman imong saksak. Nya, nagunsa man ka diare. Dili ba ta amigo ha? Senyorita, ang niagi na, niagi na. Dili na to na balik-balikon. Pis na ta ba? Ana ba o ana? Ana? Ana gihapon. Ana ta o, kalaban ta. Sa marong ka sa gawas? Ako daw gawson, be? Senyorita, dili na ta mag-ana. Kay bad man na, hapit na biya ang araw ng Santa Maria, mag-ana na ta. Ay, Tisoy, ngano na lang po ka dire? Nungog na po ka ni Maria, imbis nagpuyo ra na. Mami, makipag-amigo na si Tisoy sa kuha. Ay na, dili mo gud ko manungog. Mayo hinuon, Tisoy, kung mauna. Senyorita, atutog palingki. Dagan kong baligya ang pagkaon dito ba? Ako'y 50, daghan na kay mapalit ani. Kung saan nag-istoryahan ang mga bataan nga nahinay man lang tingog? Na ay daghang baligya pagkaon. Nya, na sumay dito, nya ice cream. Namang gani fishbowl dito. Quick, unya crispy. Ni, dili man ko ni Mami tugtan mo laag. Panangit si mong mami. Gamit itong teknik mo ba? Katugod. Unsa nga teknik Tisoy? Hilak-hilak, good. Dayon ligid. Bitaw no, para tugtan ko ni Mami. Maria, Tisoy, kung saan ang istoryahan niyo diha? Mami, nata ko'y panangit si Muha ba? Pwede ko mauban ni Tisoy, marto mig palingke, kay mamalit mig makaon. Magmaoy na po ni Ron. Muadtog palingke? Kabata pa nimo? Dili pwede. Unsay bata, kadako na ako, dalaga na manggani ko. Sige na good, kay mauban ko ka Tisoy ba? Magtuman sa gusto, dili lagi pwede. Senyorita, ligiri ba? Mami, oy. Sige na, Mami, na. Pagtuwa lagi ko palingke ba? Na. Tisoy, ikaw dyan hinungdan ana ba? Perti jud kay kang bataa ka. Sige na good, Mami. Mata lang ko palingke, good, mauban ko ka Tisoy ba? Na. Linti ning bataan ni magtuman jud sa gusto. Bangon na diha, kay mahugaw ka karon.